laging listo. Kita nagbuyo sa nindot ng kalibutan, pero sa mga nanlabay ng katuigan. 911 Weather Update. Atong oras, alas 7:57 na sa Taknas Gamutagon, adlaw nga Miyerkules. Karon mga katropa, pizza no Webe sa bulan sa Nobyembre 2022. Nakakita ba ang tanan sa total lunar eclipse kagabi? O na mga dapit nato din nga medyo mapanganuron ang kalangitan, mao nang Jupiter gud nakita no. Pero kami bulahan pud mi nga nakakita gud mi sa katong bulan no. Pula gid siya ang color kagabi. Bueno mga higala, kini na usab ang DabNor weather update. Kauban kanyo kini si Jun Ray Villanueva, magatod sa ato ang lakat sa panahon. Kauban ang PDR-RMD. Sa pikas linya, naa si Sir Rodney Ariate alang sa paghatod sa ato ang weather update. Good morning, Sir Rodney. May buntag po, Sir Jun Ray. May buntag po sa ato mga listeners sa Radio 911, pati na po sa ato mga live viewers sa PTV DabNor 48, One DabNor Network, o PDRMC Facebook account. Ani ako rin ang pinakalatest nga water level status sa atong Madagong Kasapaan, weather update o coastal area sa atong probinsya sa Davao del Norte, adlaw Miyerkules, November 9, 2022. Sigun sa pag-asa as of 5 a.m. karong buntaga, intertropical convergence zone kon ITCZ ang naka-apekto karon sa atong probinsya. Hinungdan nga makasinati kita sa mapanganurong nga kalangitan, inubanan sa mga katag-katag ng mga pag-ulan, kilat o pagpanalugdog. Then sa samtang sa laing bahin pod si Shearline padayon gyapon nakapekto sa may northern Luzon. Then going back diri sa ato probinsya, makita nato diri sa atong satellite imagery mga kadabnor nga gikan sa DOST Pagasa nga aduna gyud mga dagko nga mga cloud clusters, so expected kita mga kadabnor nga especially karong buntaga naka-experience sa tawo mga katag-katag nga mga pag-ulan, then mo continue pagid na unyang hapon o gabi. Karon nato ang check ang rain and emission courtesy of Windy Premium. So makita na to diri nga magsugod alauna and pagka alas 4 onwards magsugod na po ang ulan nga light to moderate to occasionally heavy. Kay makita na to diri sa itong animation mga kadabnor na doon ay light green, yellow o orange nga mga color-coded nga mga animation. So pasabot niya na mga kadabnor, kusukusugi na mga pag-ulan na itong masinati unyang hapon o gabi. Karon na ito ang i-check nga ito ang mga ang rain forecast per LGU ng atong source ninyo, atong mga naka-install ng automated weather stations. Maguna ta diri sa Tagum City nga doon ay 64% chance of rain, walang heat index is mga butog 39 degrees Celsius. For Island Garden City of Samal, doon ay 55% chance of rain, walang heat index is mga butog 37 degrees Celsius. For Panabo City, Carmen and Biduhali, paras nga na 68% chance of rain, walang heat index is mga butog 38 degrees Celsius. And for New Corellia, doon ay 70% chance of rain, walang heat index is maabot ng 39 degrees Celsius. And for Asuncion, Kapalong, Santo Tomas, Italaingot, parehas nga na 70% chance of rain, walang heat index is maabot ng 39 degrees Celsius. And lastly, for Municipality of Sawata, doon ay 72% chance of rain, walang heat index is maabot ng 38 degrees Celsius. So makita na ito mga kadabnor, taas-taas yun ang chances sa itong mga pag-ulan. Iabot yun siya o 70 plus ang percentage sa pag-ulan. So andam lang kita kanunay og payong protection na sa posible na tumasya natin ang mga pag-ulan ng hapon. And sa ato mga motorista po nga adunay mga biyahe muli sa kanang mga orasa, andam na kita og raincoat kay para malikay po ta sa dalang ulan nga masinati na ito niyang hapon o gabi. Then makita po na to sa ato ang heat index ni taas-taas gihapon siya mga kadabnor. So init og alimuot gihapon ang ato ang masinati karon nga ang kaigang taas-taas gihapon. So lalagyan po kita kanunay og tubig para protection na sa dehydration and protection na po na sa mga heat-related nga mga injuries. Karon na itong i-check nga itong Madagong Kasapaan, ilabi na nga natin na sinati ng mga pag-ulan for the past 24 hours. Maguna ito din sa Libuganon River nga nahimutang din sa Libuganon Dam sa may Katipunan, Kapalong. So, bisan pa man sa mga nasinati natin mga pag-ulan sa mga niaging oras, makita na to sa itong monitoring na nagpabiling gihapon siya nga na sa iyang normal nga level. So wala siya ay significant na pagsaka sa tubig dihang dapita. Same is true po dire sa Jumbo Bridge sa may Barangay Maniki sa Kapalong gihapon. Makita na to sa itong monitoring na nagpabiling gihapon nga na sa normal ang level sa tubig dihang dapita. And dire po sa Saog River din nahimutang sa Saog Dam sa may Barangay Sagayan, Asuncion.
makita po nato sa atong monitoring wala po significant na pagsaka sa level sa tubig niyang dapita. And nagpabilin po siya sa iyang normal nga level. Then tungod kay nagpabilin nga nasa normal nga level ang upstream areas, diri sa Pagsabang Bay, sa Maitagong City, diin mag-merge ang power junction nga area diri sa atong mga dagkong mga kasapaan, nagpabilin niya po nga nasa normal ang level sa tubig diyang dapita. And report sa mag-upising bridge sa may BA Duhali. So makita po na to diri sa itong monitoring nga si Tagong River, di nag-merge na si Libugan o si Saog River, nagpabiling niya po nga nasa normal nga level ang tubig dihang dapita. And riapod sa may Minsa Bridge sa may Santo Tomas, nagpabiling niya po nga actually below normal ang level sa tubig dihang dapita. So generally mga kadabnor sa mga nilabay ng mga oras, wala kita na especially na kasi natin pag mga pag-ulan, wala siya significant nga epekto sa itong mga dagong kasapaan. Tungod ni Ana, wala kita ang kabalakan sa mga posibleng pagbaha mahitungod sa itong mga dagong kasapaan diri sa probinsya sa Davao del Norte. Karoon na ito ang i-check nga ito mga tsunami and storm surge monitoring cameras nga naka-install diri sa itong coastal area sa probinsya sa Davao del Norte. Mag-una ta diri sa Busaon coastal area sa Tagum City. So makita na ito diri sa itong monitoring mga kadabnor nga hinay nga ito sa hapsay ang pagbalod diyang dapita. So wala kayo mga dagko nga pagbalod nga makita na ito sa itong monitoring. And sa kita po na ito nga kalangitan da, medyo party cloudy gyud siya mga kadabnor. Expected ka na kay adun na tayo mga nakita ang mga cloud clusters diri sa ito ang diri sa may Mindanao area, particularly diri sa ito ang probinsya. Then diri apod sa barangay Kaganguhan sa Panabo City. So makita po natong hapsay kayo ang pagbalod ng dapita. And makita po nato itong kaigsunan di ang manalagat nagpadayong gihapon sa iyang adlaod ng activity diha sa Labod. And partly cloudy gihapon ang ilang weather diha. And lastly, di sa may Island Garden City of Sama sa barangay Tagpupungan. So makita po nato itong kaigsunan diha ang manalagat nagpadayong gihapon sa iyang adlaod ng activity diha sa Labod. And ang atong pagbalod diha is light to moderate or hinay nga ito sa kasarangan ng pagbalod ng dapita. So wala kita i-expect po ng mga dagkong pagbalod mga kadabnor, especially sa itong mga coastal areas. Kay tungod walay i-raise si pag-asa nga gale warning. Apan, extra careful gyapon kita, ilabi na sa itong mga kaigsuunan nga mananagat. Kay tungod sa mga, sinatay na itong mga thunderstorms, especially dito sa may coastal area, posible na siya maka-trigger o mga slight na pagdako sa pagbalod. So extra careful gyapon kita, ilabi na itong mga gagmayang mga shipping vessels. And sa katong mga kaigsuna po nga doon na yung mga plano nga magkandak o activity sa coastal areas, wala kita ang ikabalakan sa mga dagong pagbalod karong adlawa. Alang sa doon nga informasyon, bisita ka kanon na yung Facebook account PDRMC Davnor or mag-tweet ka mo sa Twitter at PGOPDRMD. O panahon nga wala kong may pang-internet, kapan na doon na kong may pang-text or pang-tawag, pwede ka mag-dial sa mga hotline numbers o sa Monitoring and Warning Center 0970-270-8005. May panahon nga alin na kung may mga sugatan ng emergency or simba ko lang mahitabo sa inyo panimalay or mga kaigsuunan na itong within Davao del Norte mga iog tabang. For Globe and TM users, pwede kang mumudaya sa 911 kung adun na kung may piso nga load. And pwede kang mumudaya sa 112 kung wala kang may extra nga load. And for Smart ND2 users, pwede kang mutawag sa 0908-813-2007. So June Ray, makotong pinakalitest gikan dito sa Monitoring and Warning Center. But before I end, shoutout sa din na itong mga live viewers nga sila Ma'am Yumi and Shay, si Sir Rene de los Reyes, si Sir Chris Sabalde, si Sir Esteban Abaro, o si Ma'am Marites Villa. O sa tanang naminaw sa toa sa Radio 911, o sa mga live viewers na toa sa PTV Davnor 48. Daghan kayong salamat sa pag-tune in sa amuang programa kada adlaw. Kinala mo si Rene Ariate, magkasaysay ka ninyo. Early warning, early action. Back to you, Sir June Ray, daghang salamat. Dan salamat Sir Rodney Ariate gikan mismo sa ato ang PDRRMD. O good morning din sa ato ang mga kaubanan din ha sa kang Ma'am Glenda dili-dili ato ang head sa ato ang PDR division o kang Sir Eric Rosilio. Mga katropa karong adlaw na gyud ato ang ipahinabo ang inter-school journalism competition college level. Magkita-kita ta dinhi alas 9 sa buntag. Apan sa dili pa aduna usab tay special nga edition alang sa ato ang Davnor Sirunta.
ato ang siren ang pinakaulihing katikaran diri sa probinsya, labi na ang about sa ato ang budget, no? Provincial budget for the year 2023. Ani agyod mismo si ang atong provincial administrator Engineer Josie Jean Rabanos alang sa pagtuki niini nga mga butanga. Kauban usab sa ato ang department head diri sa PICMO si Dr. Mervin J. Suway Bagyo. Malamang ko ato ang gilangkuban sa itong programa karong higala. Kini si Junrey Villanueva. Keep safe, Davao del Norte. Status sa itong dagong sa Dubai. Sa itong sa Dubai. Sa itong sa Dubai.